Duhamon hasamar Leyte ay dasayaw nga gisisikati. Ang nagsasayaw hinibida nga permit, labi na kung nakisi-kisi. Ang hermana ang nangunguna, gindadara hapot nga ni kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. At na haladaw kita, napurok ang padisga pusa na. Ang kritis mabutha ang galatiro ka, upay-upayan pamustura. At na haladaw kita, napurok ang padisga pusa na. Ang kritis mabutha ang galatiro ka, upay-upayan pamustura. May daman liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati. Mga sarayawon na Samar Leyte, ang kurat sa bida nga permi. Ang hermana ang nangunguna, gindadara habot nga ni kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. At na haladaw kita, napurok ang padisga pusa na. Ang